Hi guys, good afternoon. Na ako karon sa Redentores. Padong kumusimbang. Nagmas ko karon, naglakaw na rin sa dalan. Dili kayo traffic karon kay Linggo man na ako na subay sa dalan sa composition. Pang bata.
chance. Hey, where are you, honey? Give it one more chance. Guys, na taas kaya nga building ha. So, siya nahimutang sa mango. Bagayag jeep oy para lahog. Sakay kabot ko jeep para sa lahog. Nanawag na ko ang motor. Tapos sa kero. Murag ang 101 man siguro ni mga building. Nanay jeep guys.